7:07. Okay. Let's go. For the glory of the Lord, let's start. Sugod ako. Hey, nag-start na ko. A blessed and fruitful evening, everyone. Pag ako. Start na tayo igsoon. Okay? Shika Hilwa. BE, Pastor Jean. BE po igsoon. God bless. Salamat sa imong pagkuan. Tanaw. Okay? So, ako sa ni-share igsoon na tong live. Akong i-share sa ako ang personal account. Okay? Kamu sa diha ako mong encourage nga mo share igsoon. Tong live karon. Magsaba-saba tara karong gabi una igsoon nindot nga before ta mga tulog, before ta mo pahulay mamalandong tauna sa pulong sa Ginoo. Amen. Mao ni nindot imarites ipalanog-lanog karong kagabion igsoon. No, so again, let's share our live and don't forget to mention your friends, your loved ones, your families here in the comment section igsoon. Para ma-bless pod sila niya. Of course, as always, pwede ta mag-type og at followers, at highlights, at everyone para makabantay atong mga amigo, amiga, mga friends sa Facebook igsoon. Ako po igsoon ako sa ni-share, no? So ako sa ni-share igsoon. Okay. Okay, done sharing. Praise God. Kumusta yung adlaw igsoon? Kumusta ang adlaw karon Lunes? Okay, kumusta? Ako kanunay nagaampo o nagdeclare nga naa mo kanunay sa maayong panglawas, maayong kahimtang kanunay, no. Uban sa pabor, panalangin, grasya sa Ginoo ug labaw sa tanan, duol mo sa Ginoo karong taknaa, uhaw sa presensya sa Ginoo. Amen. So shout out no. Tanang mga viewers nato diha, mga followers, and salamat day kayo no, shout out sa tanang mga subscribers. Okay? Ang tanang uban unsaon pag-subscribe ang ilhanan igsoon nga naka-subscribe sila nato is nay green nga heart, no? So thank you mga subscribers ani nga page, salamat kayo mga followers, mga avid viewers, thank you kayo. Shout out ninyong tanan. But anyway, wala dita ka live ganinang udto ganing buntag naka-live ta ganing udto wala tungod kay naami appointment na dugay mi ba kay bawa na mo igsoon no. Nanaad ba ako basta makabakanti ko mag-live ta unya ganina kay naami gilakaw sa akong asawa, no. So ay gipang gilakaw ba mao na nga wata ka live ganina pero maol gibawi ko karon gabi igsoon, no. Mamalandong ta sa pulong sa Ginoo sa dili pa ta mga tulog. Shout out na ko tanang mga OFW diha, mga seaman, naka-permanent residence. Shout out sa tanang mga piniriso nga nagtan-aw karon, no. Mga inmates sa dagdikan sa dagkong prisuhan ug sa gagmayng prisuhan, shout out ninyong tanan. Mga jail officer, mga warden. Shout out usab sa tanang mga military, Philippine Army. Shout out sad sa mga higala nato sa Philippine Air Force and sa Philippine Coast Guard.
Bureau of Fire Protection, BFP, na ako'y mga daghang higala, mga classmate diha. Unya, mga brad na ko, shout out, long live kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Sia, Skeptron in Arms. And of course, tanang mga kapulisan. Sa lain-laing dapit, Luzon, Visayas, San Mindanao, maayong pagtanaw, maayong pagpaminaw. And shout out na ko ang Camp Osmeña, Cebu. Mga kapulisan diha, ug akong higala nga si Sir Paul Acosta, a good friend of mine, police officer, kauban ako firing. And shout out na ko ang Tagbilaran City, Barracks, among mga hepe dire sa amo adreson sa province. Sila si Police Lieutenant Colonel, sila si Brad Chief Newis, sila si Chief Batuan, tanan nga mga hepe na mo diri igsoon. And of course diri sa mua sa Clarin, sa Clarin Police Station nga kanunay ko naa diri igsoon mag-lecture, magwali sa kapulisan. Shout out na mo among hepe diri nga buutan o gwapo si Chief Amba. Okay? So praise God. So ako lang ning i-generalize, no. Dili na ko to sa tagsaon igsoon kay kanang aron madali ta. Amen. Praise God. Maayong gabi, Pastor James, hinaot ma-shout out ko nimo. God bless. Oh, kinsa man ni? Shout out to Brother Joshua Otero. Okay, Brother Joshua Otero, shout out nimo diha. God bless. Okay. And shout out to Sister Charmaine Plasos, one of our subscriber. Maayong gabi, Pastor James. Maayong gabi, sad sister. And also to Brother Lord James Talinting, one of our subscribers. Maayong gabi, Pastor. Salamat sa grasya sa Ginoo. God bless to your family. God bless you more. It's on. And to Aimee Mabasa, maayong gabi, Pastor. Salamat, nakaapas jud ko. And from gikan sa akong Brad sa Cagayan, Brad Jomar. Shout out, Brad. God bless. Hallelujah. Praise God. Good evening, Pastor. Watching from Lungsodaan, Mabini. Okay. Singa na to. Kashmir Abindan. Okay. Adora Suwan, Adolfo, Davao City. Shout out. Mayong gabi, tanan, o labi na gyud nimo, Pastor James. May gabi isa, Dixon, Jingjing Tordelo. Nagpa-shout out dito akong Brad, Wapadre Kabantay. So akong gi-shout out si Brad Jomar Corsiga from Mabini, Bohol. Ingon siya na ako ganina, bago pa ni nag-message na ako, og mag-live ka, Brad, paki-shout out na lang ko sa aho ang pamilya Corsiga og Linges family. Kailain aho ang pamati, in Jesus name. Maayo ka, Brad, in Jesus name. Kailantan nun daw siya, no? Okay, praise God. So shout out sa Corsiga og Linges family from Brother Jomar Corsiga. Shout out sa nako ang 181,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Makabless igsoon nga naabot ta aning kidagidaghanon despite sa atong mga bashers nga sige panaway na to igsoon, pero nagpabilin nga nakadaghan atong followers. Himaya sa Ginoo. Salamat sa Ginoo ang tanan. And this time we have 95 viewers. Okay. Gino Babaran, usam ni good evening, Pastor. Shout out from Hinatuan, Pastor. God bless. Okay. Good PM. Good evening, Pastor. Usam ni naputol man. Watching from Zamboanga del Sur, Pastor. Good evening. Good evening, sad. Tezanica Casas. Okay. Brother Restauro. Avid followers na to ni and viewers. From Davao. Okay. Brother, God bless. Thank you. Okay. Again, our subscriber, si Lord James Talingting. Salamat, Brad, for typing at highlights at followers and at everyone. Shout out daw sa... naputol. Magandang gabi sa lahat from Michelle Fabre Narcis. So, okay. From Marilyn Kudu of Japan. Blessed evening, Pastor. Okay. Also, sa wala pa day makasubscribe sa atong YouTube channel, pwede ra mo subscribe. Igsoon, free ra na siya. Ang link na sa caption aning live. After aning live na to, igsoon, ako ni siyang i-download unya akong i-upload sa to ang YouTube channel, igsoon. Kay mas dali dito makitaan, masunod, ma-download. Dali ra ma-save, igsoon. Amen. So since naabot na ta diri og
more than 100 viewers. Watching from Lianga, Surigao del Sur, Pastor from Lori Lee Riasol Sanico. Okay. So mag-start na ta, mag-pray na ta igsoon, no? Kay namayo ning sayo sugdan kay dako tag-agi. Shout out from Butuan. God bless, Pastor. God bless you more, Sister Iba Buko. Ako rin gi-shout out ang pamilya sa akong asawa sa Jensan, ang Plantinos family. Okay. Nani siya diri sa akong atubangan o nagpahipi-hipi og akong gi-shout out akong manyag nga asawa pod. Ako yun yung giduol siya dunggan na sa akong duol igsoon. No, akong gi-shout out og akong anak nga nagtuon sila ron nag-assignment. Okay. Ikumusta ko ni Ate Cecil Plantinos Dumanon, Pastor Rao. Kumusta si Brad Jomar ni mo, love? Tubang rin, labi. Dali, ba? Di bitaw ka makita. Sagdi lang ko, raw, hinaong raman ni mong li ni mo. Madlok ko ni siya makita nang yung kinupo. Dara, Brad. Dara, akong sawa, Brad, ng li. Mana, okay na. Okay, hi, Pastor. Good evening, son, Brother Ligaya, Sister Ligaya Cobrado. Okay, let's pray. Pastor, mayong gabi, watching from Lupis, Haina, Misamis, Occidental, from Brother Neil Gimena Podiotan. Okay. And si Sister Ayinglin, mayong gabi, Pastor, at least nakalantaw na ko sa imong live almost 3 months. Kudi makatanaw sa imong live kay bakasyon mi sa Lebanon. Okay. Thank you, Sister. God bless. God bless. Okay. Okay. Okay, let's start to pray. So, mag-pray na ta. Hallelujah. Atong i-welcome ang presensya sa Ginoo igsoon kay kung wala siya, wala tayo mahimo. Dili i-bless atong buhaton karon. Anyway, Brad Cesar Arangco, may gabi, Pastor. Shout out ko sa Glorious Kings Cathedral, Tabuelan, Cebu. God bless. Og long live. Long live sa brother. Long live, Brother Cesar Arangco. Thank you, thank you. Okay, let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity that you have given to us tonight. Thank you, Lord, sa taliwala, sa kabisi namo. Still, gitagaan, minimog kadasi, gitagaan, minimog higayon, nga mamalandong sa imong pulong, Ginoo. But Lord, before we start, before we proceed, unas tanan, Ginoo, please check our heart. Susiha mong kasing-kasing. I-search ang among mga intention right now, Lord God. And kung nakay makitaan mga butang sa sulod namo nga wala nakapahimaya kanimo, Ginoo. Kay usay, Lord, tungod kay dili mi perpekto na ay mga times nga magtuo mig sakto mi apan sayop dahil mi sa pananaw nimo. So Lord, kung naa may mga butang nga dili maayo nga nasa mong kasing-kasing, pasaylo ami, Ginoo. Limpyuhi kami, Ginoo. Aron mahimo ming angayan, mamati, mamalandong ug maminaw sa imong pulong, Ginoo. And tagai-mi og kasing-kasing nga madinawaton, mapainubsanon, kasing-kasing, Ginoo, nga willing mo sunod kanimo. Kay ang imong panalangin naa sa pagsunod, ang milagro naa sa pagsunod. Dili enough, Lord, igo ramang ni maminaw apan ipalapos sa pikas dunggan, apan amo lamang kalimtan. Dili enough, Lord God. But once we listen to your word and at the same time we're gonna obey it, we become doers of your word, then naadiha ang milagro, Ginoo. So Lord, again, tagai mi kasing-kasing nga masinugtanon sa imong pulong, Ginoo. Tagay usab kami, Lord, ug kaalam nga langit nun. Ikaw lamang among gipataas, gipakadak-an, giisa karong taknaa. Wala mi nag-isa og relihiyon, simbahan, grupo, undok, Ginoo, pastor, wala, Ginoo. The only name that we glorify tonight is the name of Jesus Christ alone. So Lord, ikaw lamang among gipataas, Ginoo. And I pray, Lord God, sa tanang mga viewers karon, Ginoo, panalangini sila, Lord God. I-bless sila, ipabati ang imuhang gahum, ipabati imong presensya, ipabati ang hikap nimo, ang lihok, ang dihog, Ginoo nimo. Ipabati ang manifestation sa Holy Spirit to all of the viewers, Lord God. Holy Spirit, imuharong panahon. Let your will be done. Mao kaniya mong pag-ampo, Amahan, sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise God. Again, don't forget to share our live zone and to mention your friends and loved ones here in the comment section. Okay?
O kung naamoy kaila igsoon nga grabe kayo ilang pagsalig sa tao, i-mention na delikado ang musalig sa tao, mauni ang atong topic karon. There are so many people today na disappoint sila sa katapusan kay nga naman ang ilang pagsalig naa sa tao, nakalimot sila nga tao ra na. Mao na atong topic ron igsoon, no? So again, before we start, please mention your friends and loved ones in the comment section, and don't forget to type at followers, at highlights, and at everyone para makabantay ang atong mga higala, atong mga friends sa Facebook igsoon. Okay? So let's start. Okay. Praise God. So let's start igsoon ang atong first text this evening. From kung ano siya igsoon. Ay, bugnaw na kayo. Jeremiah. Okay? The Bible says that Jeremiah is the crying prophet. Si Jeremias mao ni hilakon nga propeta igsoon. Ganahan ni siya mohilak. Gitawag siya the crying prophet. So, according to Jeremiah in Jeremiah's chapters English ni, pero ako lang ni Bisayon igsoon. Jeremiah chapter 17 verse 5. Again, Jeremiah chapter 17 verse 5, English na igsoon. No? Daghan man ni mga bersyon dire igsoon, daghan na. So, ang akong gipili is ari lang ta sa daghan man ni NIV, King James, New Living Translation ta igsoon. Actually, kaning mga bersyon nila igsoon puro ra ni anggid-anggid. So ari lang kumukuha sa New Living Translation, Jeremiah 17:5, New Living Translation, nagaingon dire. This is what the Lord says. Course tinunglo. Course are those who put their trust in mere humans, who rely on human strength, and turn their hearts away from the Lord. Again, Jeremiah chapter 17, verse 5. Nagaingon si Propeta Jeremias igsoon. This is what the Lord says. Course are those who put their trust in mere humans, who rely on human strength, and turn their hearts away from the Lord. Ang Diyos magapanalangin sa iyong balaang pulong. So this evening, tonight, giremind ta ni Propeta Jeremias, ni Prophet Jeremiah igsoon. Kung kinsay angay saligan, kung kinsay tagaan nato or angayan hatagan sa atong tibuok pagsalig. Okay? Gipainumduman ta karong takna igsoon kung kinsay angayan natong saligan, angayan natong dalangpanan, angayan natong dangpan sa panahon sa kalisdanan, igsoon. Gipainumduman ta karong kagabion kung asa ta mudagan dayon, asa ta mas muuna og dagan, mas musalig, mas mulaom igsoon. Gipainumduman ta tonight. Again, miingon si Jeremiah igsoon, tinunglo ang tao nga musalig, mulaom sa iyang isikataw. Okay? Kama. First line ni ingon si Jeremiah igsoon, tinunglo ang tao nga nagsalig, na aning laom igsoon, naning sandig sa iyang isikataw. Amen. Nay word nga tinunglo, why? Nganong ning ingon man si Propeta Jeremias nga tinunglo? Because in the first place, maoni, listen carefully, look at me. Ang tao manggod igsoon, bisan pag baliktaron natong kalibutan, ang tao ra gid na siya. Tungod kay ang tao ra na siya, mapakyas na. Bisag unsa ka maayo sa tao nimo igsoon. Bisag unsa ka kasaligan ang tao para nimo. Timan-i tao ra na. Nana siya weakness, dili na siya perpekto. Naay posibilidad nga i-down ka na, naay posibilidad nga i-traidor ka. Naay posibilidad igsoon nga mapakyas iyang saad kay tao ra siya. Amen. Way lain igsoon nga dili mo pakyas na to ang Ginoo. Amen. Nganong naay daghang tao nga nadismaya. Daghang mga tao nga na-disappoint igsoon. Daghang mga tao nga na-depress, ang uban naghikog na lang. Okay? Ang uban nag-struggle o gitawag og suicidal thoughts. Why? Because they put their trust and confidence to mere humans. Human beings sa tao. Okay. Mao na nga na-disappoint sila. Daghan kay ning duol na ko igsoon mga tao, pastor, wa ako mag-expect nga inganion ko niya.
Pastor, Brad, grabe, salig kay ko niya, kay suod kay mi. Maayo kay kong tao niya, sa panahon sa iyang kalisdanan, na ako kanunay ning tabang niya. Sa panahon nga walang-wala siya, Brad, walang-wala siya, Pastor, na ako kanunay, magpabaylo, regali ko niya, nga walay bayad-bayad, pero ako magtuo, nga gihimo niya nako nga nasakitan ko. Nganong nasakitan ka? Nganong disappoint ka? Kay dako ang imong pagsalig sa isikataw nimo. Again, ako ning balik-balikon, ang tao ra gid na. Ang tao igsoon, magpakatao gyud na siya, mugawas gyud na iyang pagkatawhanon. Kay dili na siya perpekto. Mao na niingon si propeta Jeremias nga course or tinunglo ang tao nga mosalig sa iyang isikataw. No? Tinunglo. Nganong miingog tinunglo ka insulto mangguna. Nganong ang word nga gigamit bugat man course tinunglo. Tungod ka, yes, insulto man guna sa Ginoo igsoon. Nga kita magbubuha binuhat. Musalig naay nun mas nituo, mas nilaom ni salig sa atong isig ka magbubuhat kaysa isig ka binuhat kaysa atong magbubuhat. Dapat ang atong pagsalig, atong ibuhos atong magbubuhat igsoon. Amen. Again, akong balikon igsoon. Jeremiah chapter 17 verse 5. This is what the Lord says. Mao daw ni ang gisulti sa Ginoo ngadto ni propeta Jeremias. Cursed is the one. Okay? Cursed is the one who trusts in man. Oh no. Sa kuan to siya sa new international version sa NIV. Mamaor gyapon. Pero sa atong gibasa ganina sa kuan to New Living Translation. This is what the Lord says. Mao ni ang gisulti sa Ginoo. According to prophet Jeremiah, cursed are those who put their trust in mere humans. Tinunglo katong mga tao nga ilang gibutang ang ilang pagsalig ngadto sa tao nga parihan nila. Who rely on human strength nga ang ilang kusog na gikuha sa isikataw nila. Amen. Usay igsoon na yung mga tao nga musalig sa iyang isikataw kay kanang mga tawhana ma-impluwensya mauning ni prophet Jeremiah igsoon nga tinunglo ta nga musalig ta sa kusog sa isikataw na to. Kusog, it means kanang tawhana dato. Regarding financial, di siya basta-basta igsoon, ma-impluwensya, no? Kanang tawhana dakong tao, no? Respetado. Tinunglo ta og nata mingsalig sa ilang kusog igsoon. Mingsalig ta sa ilang bahandi. Ning salig ta sa ilang kwarta, ning salig ta sa ilang pagka maimpluwensya igsoon, tinunglo ta matud pa sa pulong sa Ginoo. Og dili ang nagsultian ni si propeta Jeremias ra, si propeta Jeremias ning sultian ni kay gisultian siya sa Ginoo. Ingnan akong mga katawhan, propeta, prophet. Iyang gingnan nga sa Ginoo igsoon nga ingnan akong mga katawhan nga tinunglo ang tao nga mosalig sa iyang isikataw. Tinunglo ang tao nga nisalig sa kusog, sa isikataw niya kusog, it means unsay strength anang tawhana. Ang iyang strength ba anang tawhana nga imong gisaligan, ma-impluwensya siya. Dakong tao, dakong ranggo, high-ranking official. Ma-impluwensya siya igsoon sa gobyerno, igsoon, no? Dakong grado, professional, dato, milyonaryo, bilyonaryo. Diba? Nagsalig ka ng tawhana, igsoon, kay kumudikit ka niya, igsoon. Safety ka, secured ka, sayop ka, tinunglo ka, matud sa pulong sa Ginoo. Ako ning balik-balikon, Nixon. Ang tao ra gid na, dili na perpekto. Bisag unsa ka maayo sa tao, pwede ka tablaho na napon. Kinsay nakasuway nga gitraidor mo, kabantay mo? Even me. How many times na ako'y mga tao nga gisaligan sa una. Pero ako gibakbite ko, kasabot mo backbite. No? Gikuan ko ba, giunay ko ba, no? Giahas ko, igsoon, no? Maayo sila nako, but then sa diyang mutalikod nako, dautan ko para nila nga gisulti sa uban. Kabantay mo, ang tao di kasaligan igsoon. As what I have said earlier kanina, daghan ang na-depress, ang uban naghikog. Nganong daghan man mga bana naghikog, asawa naghikog, kay ngano man wa sila kadawat nga nangabit ang ilang partner. Kay ngano man ilang ang gibuhos ilang pagsalig sa ilang partner. Wa sila kahibaw nga posible na mapakyas. Tawra na. Amen. Mao na ningon ang balaan kasulatan nga tinunglo. Ang tao nga nisalig sa isikataw og naa nagsalig hinuon sa kusog sa iyang isikataw and torn their hearts away from the Lord, no.
Ang ilang kasing-kasing nilayo sa Ginoo. Nilayo, yun, kay ngano man, ang ilang first priority, ang ilang pilmiro nila nga daganan sa panahon sa kalisdanan, tao man, it means nga nalayo sila sa Ginoo. Kay kung tinuod pa silang duol sa Ginoo, ang numero uno nga daganan nila panahon sa kalisdanan si Lord. Pero nganong ang ilang gidaganan kanunay, gisandigan, gisaligan kanunay, tao man. Meaning, ang ilang pagsalig naa sa isikataon nila. Muna yung ingon na balang kasulatan, nag-warning na to nga, kung ang atong pagsalig, igsoon, ang atong paglaom naa sa tao, tinunglo ta, luoy ta, makaluluoy ta, mahimong miserable atong kinabuhi kung nagsalig ta sa isikataon na to, nga pariha ta, dili perpekto. Dakong posibilidad nga madismaya ta sa katapusan. At the end of the day, madisappoint ta, madepress ta, masakitan ta, nga naman, itraidor ka na, tao raman na. Usay ang tao, igsoon, maayo lang nimo kung gamiton ka. Usay ang tao, igsoon, maayo lang nimo kung makabinipisyo sila nimo. Apan sa manahon nga wala na kay gamit, i-reject ka, i-down ka, i-itsapuera ka, nga naman, normal ra na sa tao, igsoon. Gi-take advantage ka, maunay gitawag nila og, maunay akong giingon, igsoon, friendly user. Gi-amigo lang ka, kay nanginahanglan sila nimo. Giamigo lang ka, kay na sila'y gusto nga ipabuhat nimo. Kay na sila'y makabinipisyo sila nimo. Apan sa manahon nga wala na kay gamit nila, i-reject ka nila, igsoon. Normal na sa tao. Mauna nga ang tao, mauna kita madisappointa. Kay wata katuo nga, dako sila pagsaling na to. Pero sa diyang wala na tay gamit nila, gitsapuera ta. Normal reaksyon sa tao na, kay ang tao, dili perfecto. Mauna ningingon ang balaang kasulatan, nga ayaw gid mo pagsalig sa isikataon nimo. Importante lang, uning salig ka, pero gamay ra kayo ang imong tibuok pagsalig, anak sa Ginoo. Amen? Tinunglo ta. Kung sila atong gikuha kusog, dito ta makomfort sa tao, sila atong daganan sa atong problema, sayop, tinunglo ta igsoon. Usa ka adlaw, pwede ta igsoon, i-traidor na nila. Mauna nga masakitan ta. Ma-disappoint, ma-depress ta. Ang uban, nag-suicide na, nga anuman. Kaya wa sila magtuo, nga ilang suod kaayo, dool silang dughan, gitraidor siya. Maoy nagpakauwaw niya, maoy nagdaw, nagbira, nagdaot siyang dungog. Mao na ning ingon si Propeta Jeremias, ang mensahe nga gikan sa Dios iyang gideliver sa mga tao, sa mga katawhan nga ayaw gyud taon mo pagsalig sa isikataon ninyo kay mahimo mong tinunglo. Ayaw pagsalig sa mga tao nga maimpluwensya. Ako igsoon dili lang panghambog daghan kay kog mga kaila maimpluwensya. Yes, kay balo na ba mo nga usa ko sa PNP life coach, daghan ko kay mga uban gali mga pulis, makita ako mosalot gyud sila, na bless akong kinabuhi. Daghan kog mga amigo, mga banggiitan, abogado, mayor, mga dagkong tao kagawad sa lungsod, no, daghan. Even ang kapitan na mo diri sa barangay igsoon, usa na sa mahog og disciple nako, amo atuan ang kauban sa church. Kapulisan diri sa ato, grabe daghan ko kay kog kaila igsoon, bisan asa daghan kayo. Mga dagkong tao, pero mas ning salig ko sa Ginoo. Secured ko ni Lord igsoon para nako. Amen. Following verse, tagaan ta mo igsoon. Padayon tas unahan. The same chapter, tanawang gingon ni Jeremiah. Ganina Jeremiah 17:5, karon Jeremiah 17:7. Mulahos tagamay. Nagaingon diri mga igsoon. Jeremiah chapter 17 verse 7. But blessed are those who trust in the Lord and have made the Lord their hope and confidence. Again, according to prophet Jeremiah in Jeremiah 17:7, but blessed are those who trust in the Lord and have made the Lord their hope and confidence. Bulahan daw ang musalig sa Ginoo. Bulahan ang misalig sa tong Dios nga buhi igsoon. Bulahan kadtong ang Ginoo may atong gihimo nga paglaom og confident, dili tao. Nganong matawag man tag bulahan? Tungod kay way laing perpekto, dili mo pakyas sa yang saad ang Ginoo lang. Amen. Mauna nga kung ang atong pagsalig na sa tao, matinunglo ta. Pero ang atong pagsalig na sa Ginoo, bulahan ta. In other words, unsa may pasabutan ng bulahan? Bulahan, it means secured ta. Kay sa saad sa Ginoo, ang saad sa Ginoo, okay, naay pag-asa, pero ang saad sa tao, paasa. Kuha ninyo? Mao na nga ningingon si Propeta Jeremias nga bulahan kadtong nagsalig sa Ginoo. Kadtong ang ilahang paglaom,
Ang ilang confident si Lord. Kay nga naman, never ta ma-disappoint. Why? Because si Lord igsoon, matinud-anon siya. Faithful siya sa iyang saad, sa iyang pulong, matinud-anon siya. Naging na balang kasulatan nga mahanaw man ang langit ug ang yuta pa niyang pulong mubarog na nga tinuod, magpabilin. In other words, matinud-anon, matinumanon ang Ginoo. Mao na igsoon nga akong gidasig ninyo maone. Aron di mo ma-disappoint. Aron dili ta madismaya sa katapusan, ayaw pakadak-i ang imong pagsalig sa tao. Kundili adto ibuhos ang imong pagsalig, imong confident, imong paglaom, imong pagtuo sa Ginoo. Kay si Lord perpekto, dili na siya mupakyas sa iyang saad. Amen. Kung naa may perpekto igsoon, walain si Lord na. He is the perfect God. Amen. Kita ang mga tao, dili ta perpekto, mapakyas ta. No, binuhat raman ta niya, ang perpekto ang atong magbubuhat. Pero kita nga mga magbinuhat, di ta perpekto. Mao na igsoon nga ning ingon si propeta Jeremias, tinunglo ang tao nga naa ning salig sa iyang isig katawo. Naning kuha og impluwensya sa iyang isig katawo. Nagsalig sa kusog sa iyang isig katawo kay sikat siguro dakong tao, no? Maimpluwensya sa gobyerno, no? Mga kuyaw kayo nga mga tawhan na igsoon, no? Pero igsoon ti man bisag unsa pa na sila kakuyaw, tao ra na. Tao ra na sila igsoon, dili pwede nga ibuhos nimo imong pagsalig nila. Kay basin usa ka sa mabiktima anang na-disappoint, na-depress. Why? Because they put their trust, their hope, and confidence to mere humans, human being. Instead, nga adto ibutang, isalig, ibuhos ang atong paglaom, pagtuo sa Ginoo. Amen. Ako ning balik-balikon igsoon magkinaunsa man ang kalibutan, bisan pagbalik taron nato ang kalibutan ang tao. Bisag unsa na kabuutan nimo, tao ra gid na, mapakyas na. And as what I have said, timan ini akong i-share nyo igsoon. Ayaw ni wad-a sa inyong unahuna o kasing-kasing. Kanang word nga friendly user. For me, friendly user, it means friend ra siya nimo, nakig-friend siya nimo, nakigsuod siya nimo, kay gamiton ra ka. Friendly user. Kuha. In other words, mga igsoon, suod ka niya, igsoon tungod kay magamit ka niya. Tungod kay makabinipisyo siya nimo, maayo ang tao nimo. Kay naa siya gusto makuha nimo, maayo siya nimo. Pero gamit ka niya, pero sa panahon nga dili na siya makabinipisyo nimo. Sa panahon nga wala na kay gamit niya, pwede ka na birahon paubos, unayon ka na, itraidor ka nga naman. Normal na sa tao igsoon kay ang tao dili na siya perpekto. Ang tao ra na. No, mao na nga ma-disappoint ka. Daghang mga tao na disappoint kay nagtuo sila nga katong mga tawhana nga ilang gisandigan. Kana bitawng mao gyud mo sapnay, mo luwas ug mao gyud sa panahon sa kalisdanan mao gyud kaduula nila. Pero niabot ang time nga sa panahon sa kalisdanan gi-reject sila, no? Sa panahon sa nga luwasonon sila, wala sila gi-rescue sa tao nga ilang gisandigan o gisaligan. Mao na ang ending na disappoint sila. Nganuman, lesson tungod kay mingsalig ta sa tao. Mao na niingon si propeta Jeremias, tinunglo ta kung adto ta mas musalig sa isig katawo nato. Apan bulahan ta, ingon si Jeremias pod, kung adto ta musalig sa Ginoo. Nganuman, tungod kay ang Ginoo perpekto igsoon. Ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, the same God whom we serve today, igsoon, is a perfect God. Dili siya mapakyas. Sa iyang saad na ay pag-asa. Dili pareha sa saad sa isikataw nato nga paasa. Sila paasa, si Lord na ay pag-asa. Aron dili ta masakitan, adto nato ibuhos atong pagsalig, atong paglaom, atong pagtuo sa Ginoo. Kay kanang word nga mabulahan ta kung adto ta mosalig niya, it means mga igsoon nga complete package na kanang blessed. Bulahan, it means igsoon nga secure ta in every
situation, na mga storms, mga problema, secured ta kay tagbuo ni Lord atong panginahanglan. Naay provision kanunay, nganuman. Tungod kay siya man atong gisaligan. Nakita ni Lord nga, kaniya kong anak na ani nagsalig na ko, ako ray bahala ni mo anak. Kanang problema ni mo ayaw nagproblema, ako ray bahala na. Ang problema ni mo nak, problema po na nako. Kay naamang kanisalig nako, ako ray bahala mo tagbo sa imong panginahanglan. Ako ray bahala mo dipensa nimo. Kanang nagdaot nimo nang lutos nagbiyaybay, ako'y bahala na. Saad ba yan as Ginoo? Ako'y makig-away sa inyong kaaway. Ako ang panimanlos, ako'y mubayad. Maunang nindot ug adto ta mo salig sa Ginoo kay kompleto. Unsa giingon diri mga igsoon kung balikon pagbasa Jeremiah 17:7, but blessed are those who trust in the Lord and have made the Lord their hope and confidence. No? Bulahan daw ta kung naata ning salig sa Ginoo ug atong gihimong paglaom, no? Or ang atong confident na sa Ginoo igsoon, bulahan ta. Piti ninduta, bulahan ta kay kung naay mangaway na to, siya ray bahala mo dipinsa na to, no? Siya ray bahala igsoon. Pirting ninduta. Mao nang pirting lamia sa ligan. Si tawag na hatagan sa ato ang pagtuo paglaom igsoon. Adto ta mulaom sa labaw makagagahom kay sigurado nga naay paglaom. Sigurado nga dili ta pakyason. Sigurado nga dili ta ma-disappoint. Sigurado mga igsoon sa Ginoo lang mao ni mga igsoon. Sa kalibutan naa may gitawag og pulong nga kanlabi na kanang mga maghinigugmaay, maguyab-uyab igsoon, di ba? Kabantay mo nga. Naghan kay mga panaad sa kalibutan og usa ka panaad mao ni. Paminaw mo. Naay famous nga line karon igsoon sa kalibutan. Kanang word nga labi na maghinigumay, dili lagi ti kabiyaan. Akong balikon unsa nang famous line sa mga naghigugmaay or mga friend nga grabe na ilang friendship kuno kay ilang relationship, grabe daw kayo best friend nga magsinaaray din na siya. Promise dili ti kabiyaan. Pero kabalo ba mong igsoon? Kanang word nga dili ti kabiyaan usa ka tawo ra usara ang mingtuman ana. Way lain nga ni ang wala mipakyas ana si Lord ra. Si Lord ra man gyud wala mibiya na to. Mamiya gina sila, the truth is mamiya sila. Kay tawo ra man gud sila igsoon. Pero si Lord ang promise niya, He will never leave us nor forsake us. Diyos nagsulti, dili siya tao. And He is so faithful. Ang atong topic naging adlaw, usahay, dili ta matinud-anon. Sa panahon nga dili ta matinumanon apan magpabilin ang Ginoo nga matinumanon. Kabantay mo. Ana na si Lord. Mao na nature ni Lord. Mao na nga dili na siya mapakyas sa iyang saad na to. Mao na igsoon, nakadungog naman mo ani nga minsay ako mong dasigon. Atong ibutang, ibuhos atong pagsalig sa Ginoo. Secured ta diha, bulahan ta diha igsoon. Dili ta ma-disappoint. Kung namay nagtan-aw karon da labi na mga maybe mga students who are watching this time or namoy nay mga viewers karon nga nagsalig ka sa tao kay magsigig padani mo. Igsoon prangkahan di ka. Ayo ibuhos imong pagsalig anak kay basin pohon. Igsoon ma-disappoint ka kay mausab ang tempo ba, no? Lahi-lahi man gud ang season. Wata kay baw nga dili na magpadayon og padani mo kay tawo ra man na. Nay mga kakulian ba niya, at least kung imong pagsalig nga tibuok na ni Lord, dili ka masakitan og may tabo na, no? Again, ayaw ibuhos imong pagsalig sa tao. Kung naamang kay angay buhusan sa imong pagsalig igsoon, pagtuo, paglaom, si Lord ra way lain. Because God will never disappoint us. He's always and He will remain faithful for us igsoon. As what I have said igsoon, there are so many people today na disappoint sila, na depressed. Why? Because they put their trust and confidence to mere humans. Okay? Sa isig katao nila. No? Nagsalig sila sa ubandi sa ubang tao. Nagsalig sila kay ang ilang gisandigan dato. May impluwensya. Kwartahan. Milyonaryo. Politiko. Dagkong tao sa gobyerno. High ranking official. But at the end of the day, gibiyaan sila. Nga naman, tao raman ilang gisaligan. Ako ni balik-balikon igsoon, bisag balintuwadon pa natong kalibutan ang tao ra gina. Tungod kay tao ra gina siya, naadyoy time nga mugawas iyang pagkatao, tawhanon. Di siya perpekto. Para dili mo ma-disappoint, adto ibuhos ang iyong pagsalig, paglaom,
pagtuo sa labong makagagahom. Secured ta niya. Ingon na balaang kasulatan, bulahan ang musalig sa Ginoo. Kung tanawa igsoon, kung ang imong kung pagsalig nasa usa ka tawo kay gisuportahan kag financial, kung mawa na magunsa naman ka. Pero kung imong pagsalig naa sa Ginoo lahi, kay si Lord igsoon dili mahubsan, dili makabsan. Mogamit gali siya uwak, di ba? Ang gamit siya uwak para gipakaon tong iyahang si Elijah, singa na to, di ba? Katong propeta. So si Lord igsoon, in other words, si Lord kaya mangita og paagi. Bisag kinsa iyang himong instrumento para tagbo na itong panginahanglan kung ang atong pagsalig naa sa Ginoo. Millions ang pamaagi ni Lord, dili mahutdan. Pero kung imong pagsalig naa lang sa usa ka tawo nga maimpluwensya, posible nga muundang na wa na kay kapadulngan. Pero kung ari ka ni Lord igsoon, dili ka makabisan. Kung siya nga atong tinubdan, usay ginagmay pero kanunay. Ingana kanindot, ingana takabulahan kung ang atong tibuok pagsalig na sa tumbuhi nga Dios. Amen. Lahi si Lord igsoon laki kay usay igsoon kanang kabantay mo na usahay nga intentional ta nga mubuhat og sala and then mupalayo sa Ginoo mo distansya, no? Pero gikuan ba ta sa Ginoo, gipang hukman ba ta, wala. Mubalik ta, gidawat ta. Pero kanang tao igsoon, no? Kana ibutang ta lang, gigamit ka sa Ginoo before, anointed ka kayo, unya karon wala ka nagpagamit sa Ginoo, pero gihukman ba ka sa Ginoo ron? Wala, no? Kabantay ka. Gigugma gyapon ka sa Ginoo. Duola si Lord, di ba? Gamiton gyapon kag balik kung magpagamit ka. Pero ang tao lahi, kung di na ka magamit sa tao, itsapuira ka. Kung di na ka di na siya makabenepisyo nimo, i-reject ka. Ingana ang tao. Maunang ayaw mo pagsalig sa isig ka tao ninyo. Luoy mo, miserable nyo kinabuhi. Kaya ingon ang balang kasulatan, mahimo tang tinunglo. Abang kung gusto ta, mahimong bulahan, secured, adto ta, musalig sa Ginoo. Proverbs 3:5, trust in the Lord with all your heart. Okay? Bisan pagalig unsa ta ka bright, di gali ta pasaligon sa atong kaalam si Lord tanano. Ang musalig sa Ginoo igsoon, secured yun na kanunay. Ang musalig sa Ginoo protektado against sa mga lain-laing balatian. Ang musalig sa Ginoo igsoon, bisig kinsa pa nang mangaway nimo, si Lord na bahala mo dipinsa nimo. Ang musalig sa Ginoo igsoon dili makabsan og panalangin og grasya. Kay si Lord dili na mahutdan ang tubod nga gikan sa Ginoo. Amen. Kay siya may tag-iyas tanan. Amen. Mao na igsoon nga usa ni siya ka reminder pagpahinumdom nato this evening. Daghan kuno or daghang mga tao nga na-disappoint kay ang ilang sobra nga pagsalig na sa tao. Nagniwang na karon, no? Nakoy nakit-an bitaw sa TV ba? Nga kana bitawng Jessica Soho kanang KMJS. No? Nay babae nga na-depress kay gibiyaan siya sa iyang afam. Gibiyaan siya sa iyang hinigugma. Pero tinaniwang nga luoy kayo, dagko kay kaibag. Ngano man, kay iyang tibuok pagsalig, iyang pagigugma, gibuhos niya sa tao, nga tao ra. Ato, agilisan siya, luoy kayo. Nagniwang, itaas ang liog, indakong mata, igsoon. Ngano man, tao man, na-disappoint siya, na-depress, kay ngano man, iyang gibuhos, iyang pagsalig, iyang pagigugma, sa tao nga parihan niya. Ang tao lagi, igsoon ako nang balik-balik, kung di kalikayan, mugawas gud na iyang pagkatawhanon kay tao ra na. Tawhanon. Unya dili na siya perpekto. Mao na nga igsoon, hinay-hinay lang. Hinay-hinay lang sa imong gisaligan. Hinay-hinay lang sa imong gisandigan karon kinsa man na. Ako nagaampo nga way lain gibuhusan ninyo sa inyong paglaom, pagtuo, pagsalig. Kung di ang Ginoo lamang. Kayang saad sa Ginoo igsoon kanunay gyud na naay pag-asa. Apan ang saad sa tao, paasa. Amen? Mao na igsoon nga, kung naa ka, nagtanaw karon to all of the viewers right now who are watching this time. Wa ko kailan ninyo, pero maybe basin ang kamo dia uban, grabe inyong pagsalig sa tao, ayaw kayo igsoon. Di man po sayop, ingon nga, musalig ka sa tao, pero what I mean is, kana bitawng ayaw ibuhos. Nga muragan ng tawhan na mao imong kinabuhi. Nga kung wa sila maunsa kano, sayop na. As what I have said, igsoon, kung naa may angayan, buhusan, sa tanang pagsalig, pagtuo, paglaom, confidence, wailain kung di si Lord igsoon. Kaya ang Ginoo dili mo pakya sa iyang saad, ang Ginoo raining tuman anang word nga dili siya mamiya si Lord ra. Dili ta niya pasagdan, dili ta niya biyaan.
Amen. Ingon ang balahang kasulatan, bulahan. Wow, bulahan ta. Ang usa sa makapabulahan na to, kanang atong tibuok pagsalig atong gibuhos sa Ginoo dili sa isikataw nato. Amen. Usa kapag pahinumdum sa matag usa ka nato. Kay basin usay di kalikayan, salig ta sa sikataw nato kay maimpluwensya, salig ta kay dato ning tawhana, akong amigo, akong igagaw, akong auntie, akong angkol nga kwartahan, dato nagtrabaho sa gobyerno, high ranking official, ari ko mo salig kay safety ko ani, mulaban gini, ayaw sayop na tinunglo ka diha. Ingon ang balaang kasulatan, tinunglo ang tao nga mosalig sa iyang isikataw, mosalig sa kusog sa isikataw niya. Kusog, it means ning salig ka sa impluwensya sa isikataw nimo. Tao ra na igsoon again. Ang indot saligan nga secured ta again and again. Way lain kung dili ang atong Ginoo. Makinaunsa man ang kalibutan igsoon. Dili gid ta niya biyaan. No, bisag kabantay mo, kapila ta nakasala, di ba? Bangon dagma, bangon dagma. Pero na ba higayon nga ni balibad si Lord sa diyang mga itagpasaylo? Wala. Si Lord wala. Napul-e pagpasaylo na to. Angay siyang saligan, igsoon. He never fails us and He will always remain faithful for us, igsoon. Hangtod sa walay katapusan. Gawas na lang siguro kung kana bitong naglagot kas Ginoo imong gibiyaan ng Ginoo nga imuha yung choice ba nga para tong prodigal son ba nga ang anak man gyud may ning hawa bitaw nga kanang ning biya ba kanang ingana bitaw, pero si Lord igsoon as long as mubalik ka si Lord naagi na ingana si Lord ka faithful nato. Mao nang angay siyang saligan diha sa pagsalig sa Ginoo, diha ta mahimong bulahan means provided tanan atong needs. Sa panahon sa mga hulga sa balatian, protektado ta sa iyang gahom. Sa panahon sa mga tanan, basta protektado ta sa mga, again, sa mga lain-lain disgrasya, well protected ta ni Lord. Sa panahon nga na mulutos, mudaog-daog, mubaybiyay na to, dipinsahan, tas Ginoo maunay blessed, secured, full package igsoon. Once we put our trust, our hope, our confidence to the Lord, dili ta magmahay, dili ta ma-disappoint, o dili ta ma-depress. Apan kung adto mo musalig sa isikataw ninyo, magmahay gid ta sa katapusan. Kay ang tao ra lagi na. Unya, mahimo daw tang tinunglo, matud pas balaang kasulatan. Aron dili ta mahimong tinunglo ug mahimo tang bulahan, wa tay laing saligan kung dili ang atong langitnong Amahan. Amen. Let's pray. Hallelujah. Father in heaven, thank you so much for your word this evening about pagsalig, Ginoo. Imo ming gipahinumduman, Lord, imo ming gi-correct, imo ming giwarningan sa imong pulong nga delikado kung adto mi mosalig sa isikataw namo. Delikado kung adto namo ibuhos ang amo ang tibuok pagsalig sa isikataw namo, mahimo ming tinunglo tungod kay ang tao ra gid na. So imo ming gipahinumduman pinagi sa imong pulong, Lord. Salamat kayo nga anha ra gid mi mamubuhos ang among tibuok pagsalig kanimo, kay ikaw matinud-anon og mahimo ming bulahan sa dihang ikaw among kuhaan sa among pagsalig, sa among paglaom, Ginoo. So Lord, thank you for your word nga nag-remind namo, Ginoo, nga bisag unsa ka maayo sa tao nga mudikit namo, di gyud namo ibuhos among pagsalig nila tungod kay tao ra sila. Naay nature sa tao nga mugamit sa iyang isikataw. Og sa panahon nga dili na sila makabenepisyo, sa puwera rapod mi. Maunang Lord, thank you aning word nimo. Nga imo ming gipahinumduman nga walay laing angayan, buhusan sa among pagsalig, kadangpan, daganan, tuulan, panahon sa kalisdanan. Ikaw lamang, Ginoo. So Lord, again, thank you for your word. Holy Spirit, thank you so much for your presence this evening. I pray, Lord, nga kaning mensahe nga mong nadungog karong kagabihion mao ni hinungdan, Ginoo. Nga di jud mi magduha sa pagbuhos sa mong pagsalig kanimo. Mao ni ang makaingon, Ginoo, nga dili mi magkumpiyansa sa isikataw namo kay sila tawo ra. Adto gyud mi mas musalig, mas mudikit, mas mulaom, mas mutuo kanimo, Ginoo. Kay sa pulong nga dili ti kabiyaan, ikaw ra gyoy wa mo pakyas ana.
apan ang tao mubiya gyud. Mubiya gyud Ginoo. So Lord, again, thank you for your word. Salamat kay Ginoo. And now, Lord God, I continue to pray to all of the viewers, to all of the followers in this page, Lord God. Kay bawo ko Ginoo nga nakabalo ka sa ilang sitwasyon. Ako ning ibalik-balik, Lord, nga kabalo ka sa ilang kahimtang karon. Kay balo ka ang uban dagko kay problema karon, nag-struggle sa ilang pamilya, nag-struggle financially, nag-struggle sa ilang mga addiction, wala ka malipay Ginoo. Daghan Ginoo nga mga followers ani Ginoo nga naay mga battles nga bugat kayo, nagpas-an og cross nga bugat kayo. So Lord God, right now I pray. Ako nagahangyo kanimo Ginoo. Nga unsa man ang ilang sitwasyon karon nga tabangunon Ginoo. Lord, mulihok ka ana nga sitwasyon. Lord, tagaig solusyon, tagaig kasulbaran ang ilang giatubang nga mga problema karon. Lord, i-provide ilang needs. Lord, ihatag ang milagro nga gusto nila karong taknaa in Jesus name. Lord, ang imong milagrosong kamot paliho ka sa sitwasyon nila karon nga need ang imong milagro. Sigun sa ilang pangandoy, tinguha silang kasing-kasing karon. Ingon kasi mong pulong Ginoo dili mubo ang imong kamot para dili makakabot or makaabot sa amo ang gipanginahanglan. So Lord, ako nagaampo nga imong ituyod sa imong mga kaanakan karon sa tanang mga viewers ani nga page, Lord God, followers, imong ituyod, imong milagroso, imong gamahanang kamot ngadto sa ilang kahimtang karon nga tabangunon og imo silang tabangan Ginoo. Katong nanginahanglan og kadasig ma-restore ilang first love kanimo Ginoo. Lord, tabangi sila Ginoo. Again, base sa ilang gikinahanglan karon, Lord, mulihok ka. Milagrohi sila Ginoo. Kung giunsa nimo pagbanhaw si Lazaro nga pila ka adlaw na nga patay Ginoo, you're the same Jesus nga among gisimba ug ilagaran. Lord, I pray, buhata usab ang milagro sa imong mga kaanakan karon nga nagkinahanglan og milagro sigon sa ilahang gipangayo o gipangandoy. Lord, we stand in your word in Hebrews 13:8. You said in your word that you're the same yesterday, today, and forever. So, yesterday, naghimo kag mga dagkong milagro. Today, makahimo sad ka Ginoo. As long as we have faith. So Lord, thank you for that miracle, We claim that miracle right now in Jesus' name by faith. We claim the victory. Among giangkon karon ang mga dagkong butang, mga kahibulungang butang, sigun sa among gipanginahanglan, Lord God. Among giangkon ang katubagan sa among mga pag-ampo karon, Ginoo. Among giangkon ang tanang mga solusyon, Ginoo, sa among problema, Lord God. Among giangkon Ginoo ang provision Ginoo, tanan kaayuhan sa balatian. Kaluwasan Ginoo sa among pamilya Ginoo. Kagawasan gikan sa mga gapos sa kaaway, sa makadaot nga bisyo Ginoo. Among giangkon kana Ginoo uban sa dakong pagtuo. Mao kini nga among pag-ampo amahan, amo kining gipangayo. Pasalamatan daan pinaagi sa ngalan ni Hesus nga moy among bugtong personal nga manluluwas. Amen and amen. Mabungahong kagabhion mga igsoon. That's all for tonight. Panihapon. Sa pulong sa Ginoo. Okay? So again, salamat kayo sa inyong pagkiguban ako. Thank you so much for being with me right now. And this time, naabot tag 200 ganina plus. And then, again, thank you kay mga subscribers ani nga page. Salamat kayo. Mga followers, thank you for inviting your friends to follow our page as well. 181,000 followers umabungahong Kristonon. Thank you kaayo. Ang mga avid viewers nga kanunay nag-atang sa tong live, salamat kaayo. Namo kanunay sa akong prayers, and this time akong ibalik tanang dungog himaya sa atong buhi nga Dios, because He alone deserve amen all the glory. Walay ato igsoon. We're just God's instrument. And then sa wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, pray ra didto igsoon, ang link nasa caption ani nga live. Kaning live na to karon ako ning i-download and then ako ning i-upload didto igsoon. Amen. So again, thank you so much for being with me. Salamat kayo sa mga nag-share, sa nag-mention sa inyong mga higala sa comment section, sa mga nag-type og at followers at highlights, sa mga subscribers nila ni Brother Lord James Talingting og ni Sister Naomi. Thank you so much. God bless mga star senders, tanan salamat kayo. Og ang akong ikabilin yung igsoon mao ni nak dali sa ikabilin ako dali. Makita nak. Ampo amping abante, to God be all the glory. God bless. So, good night everyone, see you tomorrow.
makalugar ko. Dili lang ko musad basta maningkamot ko ugma igsoon. And I pray and I declare that tonight sa atong pag-rest, pagpangatulog igsoon, ang presence ni Lord, ang iyahang protection mag-uban ka nato igsoon niya. Safety ta, inigmata na to. Amen. Uban sa presensya sa Ginoo. Again, good night everyone. See you tomorrow. God bless. To God be all the glory. Dali, oy.